presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigyan ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Sheena. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Sheena. Kini akong problema, bahin ni sa among silingan nga nahimo na kong kontra kaayo ba. Tinuod ko ang ilang giingon no nga your best friend is your best enemy. Pero aron nyo masabtan ang akong sugilanon, ingon ko ini sa pagsugod. You told me that you love me, hey! Uy, Mare! si Marifreda man ni. Mare, ikaw na? Oo, ako taon, Mare. Uy! Ang best friend na mong tunay. Ngaway paglubad. Mulubad lang ang sing-sing sa Muslim. Nung kagaling atong panagsuod, Mare. Diha dyan ko believe di mo, Mare. Ako pud, Mare. Why makabugto ani atong panagsuod, Mare. Bisag kinsa pa na sila. Ay, dali, Mare. Uy, suod, dali. Kay naglungag kog saging kadaba, Mare. Dali. Uy, mauba, Mare. Ano to ako ginamo sa bahay, Mare. Kadiyot ko, una ko, Mare. Sige, Mare. Maayo hinuon nga na siya ginamos. Lamiar ba ning saging kardaba nga hilaw-hilaw pa niya parisan dig ginamos. Awa na, daog na, kumbati na. Nay, Mare. Pagkahibaw sa kumbana nga, mga kauntag saging hilaw, unya kardaba ba, unya parisan ang to kinamos. Na, may kuyog ay. Mao ba? Tinuod na mare. Mikoyog ko kay gisultihan kong daan niya. Murag, naglaway man hinuon ko. Ani no tinuon, uy nga ni aka pre. Neam sa Felix sad, akong tawgon aron manaog to ha. Asam dito ko pare Felix day. Tuas kwarto pre, sige duwag scatter. Mao ba? Pakanungog ka tabi kay mag-inom eh. Ingnar do mare. Sugot kaayo to. Labi pag mahibaw to siya nga ni aka, aw manaog dayon to pre. Kinida. Murag tuwa pa ko'y street side dito sa bahay mare. Ay, nari kayo mainom dito? No, napamagana red wine dito. Ay, dala na nag-appeal ang kuan red wine. Dong, kay kami sa si Mare, siya na maoy mabira adto. Sige, may pa. Kaya kuha ko kanyo, ta? Ingon anak mi kasuod nila, dali kami magkasinabot. Mauto nga nag-inom mi. Unya? Darang baso pre, ha? Salamat kayo, pre. Salamat. Darang ayos, ha? Ay, sos, pastila. Ikaw, kita, ni Dono na ko, na, bebe. Di ko manaog, di pa ikaw, pre. Asa ko manaog. Di naman naog, kay nabuang naman na siya scatter, pre. Pareha na silang Junri. Dung Pedro, na kanta tala. Sabi niya, oy, Junri taon. Kisa ulit Junri, ha? Ay, ang imo sang amigo sa, nakalimot na kang Junri Yurag, nakusog yung duwag scatter. Pastilan. Sakto na, sa di ko binuang nga kada skater-kater wa Pastilan, pre. Ibutang ta lang may nabuang ka, pre. Ambot lang. Karon pa yung tingali may makakita gwapo nga buang. Kaya nga na di ay Mario, pwede ka makakita buang nga gwapo. Wa pa, Mare. Aw, Nas-blackout. Lingi-lingi ala na nas imong kilid. Na, Ay. Murag ako may guwang nila. Darang bakos kilid. Igo kayo.
Na, og mo ni mo'y mabuang Mari, ambot lang, kasumul ka ha. Sumul. Walang kidamhan namo nga sa among giinom na sobrahan mi og diha naming tanan nakatug. Unya pag mata namo. Kalapat. Oy. Oh. Unsa man ni? Si Felix. Paho sa tiil ani tawan na. Ano? Mari nganong naaman na si Felix nga. Hala, kisa mo din ni... Oh. Uy, Mari, giusa man na di mas buhay, Mari, nga ako man ang bana. Ha? Nag-ailay sa Mari? Huy, boy, bangon di ay. Maayo ba, ano yung pagsipananday? Felix, ngayon naabot ba ka diya? Bangon diya, oy! Felix! Huy! Bida, nga nun abot man taon ko dito taon. Sa man pagkita mo, abot ko sumutangan ni Marifreda. Put na ni mo. Pero ti pa yung nakagako sa tiyan ni Marifreda. Ay, sabi ko, ikaw to, bantura, inigakos na ko, lahi gyud kayo. Lahi, pero giganahan ka. Ay, dahil taon. Ikaw po lagi, pagbida. Ngayon ka daday po rin boy lagi di ba? Be, abot on yung tiil si mong daong. Ang buka, dungan mo sa to. Nasa ka! Ganahan sa imong mata, puting baho as tiil ni Pariboy. Ano? Huwag yun may kalibutan nga ingon adto na baday ang among sitwasyon. Murag nagkalalis mi og sa kumbana. Unya, dito nagsugod ang among pagkaguba sa among panagkumpari ug kumari. Unya, Uy, ngano kaga? Kasayo pa rin mong gisapot, uy. Buaw din nga tawahan na di. Mahilas kayo. Ngano lagi ka? Panabi ko nila dito sa tindahan ng Salome. Nanabi ko dito sa mama, si Siena ba? Nga ako kuno. Baho kay cocktail. Uy, kahilas good nila. Ay, wa manggani ko manabian na yung bana nga baho kayo kuan ang so. Baho kay ang so. Kato si kuan, pari Felix. Nangitingal ito siya sa Encarsones. Hilas nila, no? Sige lang daw, sige lang. Basta magkita mi anang Siena. Hilas niya, mura siya kinsang ko pa. Pweh! Uy, patak ka nagpangulian, oy. Naigod ay ka. Oo, mas ko kamlihay good. O, sige lang daw, makabaw sa lagi ta. oy Berta, asa day si nang Salome? Ay, ito wala ay, nangumpran na. Ako ay gibilin niya din eh. Oh, wa day siya diha di ay. Wa! Nga naman siya. Mukhaan ta kong shampoo ba kay maligo ko nya wa may shampoo uy. Uy, sus, pagkuha lang dire, uy. Ilis na rabitaw na. Masa man shampoo ha? Bisag unsa basta mo buwa. Alam mo? May daw na mo shampoo. Uy, kay murag ba ni ng Frida. Sige lang buwa-buwa. Mao ba? Oh. Sige, pitagay akong shampoo. Sige, tara. Oh. Mao na ni? Sige, ilista lang. Ayaw ka nagkita ta dire, bruha. Uy, Mare. Oy, ayaw ko tawag agmari, ha? Kay gikan karon, giputol ko na ang atong panagkumari. Unsay ngan? Wa kay gabaws, plastik ka dako. Bati de kay batasan. Usa man nagipanulti nimo diha O, uy. kay ngano di tinuod, nga ngailan kag batasan. Time pa. Murag ikaw raman tingali ang bati ug batasan. Nangaway ka na kung awa ko kahibaw kung sa akong saa nimo. Wa ka mahibaw kung sa imong saday. Suma, giunsa di mo pagdaot nga kumbana, imong gipanabi nga baho kay tiil? Kahilas baya nimo. Nga naman ikaw humot kay bugan? Hoy, day! Masumot pa nga kung bugan, day, kay kada adlaw ni nakong gisabunan. Ikaw ni sobra na ka ha? O, kay nga no, di tinuod. Ikaw unsa man kuno ka? Limpyo ka? Nay, tan-awa ra ko ng kuko og kanang kuko nimo tan-awa. Nagiguko ka ba? Kanang imong kuko sa tiil gilimpyuhan ka na ha? Mas limpyo pag tiil sa kabaw ana. Unya ikaw, naibuhok nimo ay mura kag ungo. Sa? Ungo kag kaliwat, no? Ha? Naikalkag ka ng imong buhok. Murag bago kang namalbal. Sa? Ungo ko? Kung ungo ko, ikaw unsa makakaswang ka? Ungo! Aswang! Isa mo kung sumlong to. Kaya na! Ako ni Noy Felix, Pedro. Ay, Pedro, buka siya, bro! Kaya ka diyan, bro! Bro, saya to. Noy Felix, adto aragod sinasina kay
nag-away tayo sa Prida. Ha? Basig magpatay ito ron. Dali ano eh, na. May line mo sila, may line mo sa balita ron. Asa mo sila nag-away? Asa sila? Tapos tindahan ng Salome. Purbida. Salamat kayo, Dong Pedro, ha? Salamat kayo. O sige kayo, pansi-ins pa kung pansa ang ito. Padali dito! Unsa to, ha? Unsa tagisulti nimo? Unsa ko? Ongo ka. Di ka dungog ka? Ongo, kaliwat kag ongo. Adi ay ungo ko, ikaw unsa makaaswang ka? Ongo. Aswang ka! Ongo. Ari ta magdaog ini, may pagbugnoon ani. Dili. Nagabugay ko ani. Pertik yung kubuta adto sa amo, daghan kay mga tawo nga nananaw namong nagbugno mi, ug may nalanggani kay naabot ang akong bana og giuwang mi. Unya, Sa taon kayo patol ka tubihan na taon. naglagot ang mga kustanan ko dong. Tingnan mo diya, unsa man sundan sa inyong pag-away, ha? Ang gisumbatan mo ko sa panuhak na nabi ko kung ang iyang bana baho ko og tiil. Ipakauwawan mo kunyag maayo, dali man kaginganlan kunyag ungo ko. Mga ungo ko nung atong kaliwat. Ibuka lang akong lana, oy. Mauto, ko kapugong akong gibugno. Ay, kagamay rabi tao sinugdanan na tao. Mao lagi gamay ang pangutan na kinsay nagpalakaw ang nagiingon niya nga baho og tiil ang iyang bana. Ay ako mayagi pasanginlan. Dalawi siguro nang salumi may nabi, anak. Iunsa man sad pagkahibaw ni nang salumi nga baho og tiil si Boybe. Ako mo gining sulting na sa labi baho tiis, boy. Ay kaparaw, ikaw din na nabi di ay. Dili ako yung nabi sa salumi lagi. Siya na may akong gisultihan. Yan, nanabi sa tingali sa salumi. Tumbat. Lagot ko. Mubawas ko dong. Mubawas ko ako kung kumare. Tayba, unsay mo baos ka, ha? Unsay mo baos? Mubawas ko siya pagpakauwaw na ko. Di sa mo kanya mo magkao. Kadto ko ginganlan ko niyang ungo sa daghang mga tao Di gud. sa unsa di mo pagbaos na. Ikihan ako siya. Saday. Ikihan ako sa siyang pagpakauwa sa tong kaliwat. Ilabi lang yun dato. Ha, ungo day ha. Pwes tan-aw na tong dili ba siya makahilak sa prisuhan. Day siya. Tungod sa kong kalagot, naginganlan ko niyang ungo sa akong best friend nga karon ako ng best enemy, ako siyang ikiha para mutagam. Mao nga ako siyang gipatawag sa barangay. Unya, Asa man ta, day? moadto ta sa barangay. Karon ang husay didto. Karon di, day. Karon, ikiha ko ng babayhana bisag mangayo pa siya pasaylo. Day, kapasaylo tao na anak niya. Sa iyang pagpakauwaw na ko, dili. Di na ko siya mapasaylo. Kay dili kay ako ra iyang gipakauwawan. Hasta nang ako mga kaliwatan. Ang atong mga anak, dako kay ning pakauwaw iyang gihimo sa tong pamilya, oy. Mao Sige. nga patag mo na ko ng babayhana. Sige ka dito, mag-ilis ko, ha? Pagdali ha. Mura sa na ba kag babae kung mag-ilis. Daghan kag seremonyas. Di lagi, mag-ilis ko kaliot. Pagdali diha. Ay na lang apas-apas. Dungan ta pagdali. Sige. Huh. Imo parong katawa, Freda. Ugma, ako na sad. Ha! Ha! Odro, niya di ka din nagtrabaho? Ha? Abi na ko, nakas kapitol. Huy! Tingo ko eh. Ha? Naamalay ka din eh. Naku, nakas kapitol. G-ora ko dito, oy. Dinhi kay BT man ko. Biti? Ano sa'yo biti? Barangay tanod, God. Kabungod si Ilong. Unya, ansa man nanas, Kapdro? Nana, sobra dito. Nana dito. Ang imong kontra, nana sinang Prida. Kalato-ato. Adi ay. Maayo hinuon. Sige, akong sakon, Dro. Sa mga gyot, Prida, ha? Naakabay ebidensya nga siya ungo, ha? Ha? Padaot mo yun ka ni Frida. Mapreso ka. Mao nga siguro alang yun nga na kay saksi o ebidensya nga siya usa ka ungo. Tumutumo ang iyakap. Ipapriso gidan ako siya. O sama, Frida. O sama yung ebidensya nga usa siya ka ungo, ha? Aduna ba? Na, murag mapriso ko ani kap. Kay wa man ko ebidensya gud kap. Kay unsaon, kami ramang duha ang naglupad-lupad sa ibabaw. Maong way nakakita namo. Mapreso ka. Okay na ang kapitan nga ikiha siya. Iyan naman kong tagaan og certificate to file action. Ang problema lang, ug pananglit ikiha nako siya, mo gasto kong abogado unsa panatiha. Ug pananglit mo daog sa kaso. Maulian kami sa among gasto.
Nagduha-duha na hinuon ko nga ikiha siya. Unsa kay maayo maglupad na lang kami? Aw, unsa man kung nagamo ang pasultihon, Sheena. Good morning, good morning, Solino. Uy, good morning. Ah, Good morning. Bang, good morning, Budi Abang. GC Baril, good morning. Sige na pagkaking ma-apil. JC Baran? Baril. Baril. Yalata yang asawa. Apelido. JC Baril og Inday Lata. Yan siya bubugtil. Bubugtil Nani nani. na baro, berting bubugtil. Nani na baro, bubugtil og manok. Asal lagi ya. Walang elevator ron. Na elevator. Ate Pres? Okay, sa doon nato karong adlaw. Ang atong sinder Ate Pres mo si Inday Shen. Shena. Si Sheena. Oh, nara Inday Shena. Kini si Inday Shena Ate Pres. Kuani kanang gaway-away sila silang kumpare ba tungod lagi mga kumare tungod lagi taon na ng mga tabi-tabi Ate Pres ba nga bahog tiil ana ro wag gilami taon ba nya ano masagot sila nya nakailisay mo sila. Kailisay Paris. Nakatinandaya yung Na kina bahog tiil nya nang gaway ungo ana antud ungo ka aswang ana mao ra gyud. Nya pagabuntos kapitan sa ungo sa nakaibili siya wakab kay kung saan nga kamera may naglupad-lupad dito sa babaw. Wag sila laing bili siya. Puro siguro sila mga ungo Ate Pres no. Maugyot. No, puros mo mga ungo. O mga, sige, pag bugno lang mo dito sa babaw, ayaw mo pangangin dito sa ubos. Ayaw lang mo dito. At tulo mo dito, ayaw lang mo sa ubos. Kay para di mo kuhan. Bam! Sa imo ka, tabag ya, bam. Diretso ta sa paambit. Okay, Ay, paambit, diri bam. sa New Testament, Oo. sa Roma 12, versikulo 18. Okay? Is this, no, 14, I'm sorry. Sige. O sabi na to. Roma, Kapitulo 12, versikulo 14. Pag-ampo kamo sa Diyos, nga panalanginan niya, kadtong nagpasipala kaninyo, panalanginan niya, og dili itong luhon. Muna, kay kamo, kumpare o kumare ra mo, lain kaayo, og dunay, mga hinungdan o dunay mga butang nga maguba ang inyong maayong kabubuton, maayong relasyon isip kumpare o kumare. Kay kinira bang naatay gihambin nga kay ubos, gihambin nga mga pagdumot, unya magsugat tas dalan, iyatag lingiw. Lain kaayo. Whereas kung maayo atong kabubuton, maglakaw ta nga magpahiyom. Wala tay kontra. Dili maghuot at dughan kay kanang kuno doon tay gihambin nga kayugot kag gool, labi na doon na kay pagdumot, ang imo sang kagalingon imo ra gikontra. Sus. Kanang na ang labi na og silingan mo. Kay kita ko nung managsilingan, kita rin magtinabangay kay pananglitan og silingan nga magdumot, simbak ko panahon sa katalagman, panahon sa sunog. Bisan pa ka na sa Wala. kagtiyan, ano tabang nimo? Wala kay asin sa silingan pa tamang mga asin. Wala posporo. Sa silingan pa tamang wala naman posporo kay di kuryente naman ron. Mga super kala naman. Pero, adunay mga butang. Ultimo ka na hapas. Mali, nakay hapas. Dan hurat mo ko. Ko kapali. Gabi, sirado na marong butika. Di ba yung ana? Sakto na kong gisuti nga. Pag-ampo, sa nagpasipala, kaninyo. Sakto ni Aron. Sakto. Aron, wala na dumot nga mahitabo kay. Og, ari ka dire sa papel ni Birhen Maria. Sukat sa pagdakop hangtod sa paglansang, wag yun masuko sa mga mamireng yung anak gilansang, wag yun sa mga labay bato sa mga Hudiyo. Mabitaw. Muna nga, mas maayo nga magkauli ang maayo niyong kabubuton, aron sa ingon sa ako nag-ingon nila gulyat, pagsugat mo sa dalan, wala na mo dinumtanay, dili na mo mag-iayag lingiw sa inyong naong, kay di mo ganan magtanaw sa isang. Bati sa nang nakay kontra mo, no? Ako para nang ko bati sa kanang murag na itaw nga di mo taga di mo, lainan ko. Pigunahan na ba? Kaya na itaw nga di mo taga di mo, sakitan ko, murag di ko ganahan. Mawari ka itong ingon mo nga, giliter B ka. Giliter B ko. Puso ni, mag-giliter B magkoy. Di ko kay bao. Bitaw. Labi na karong nga ata sa ingnon ta bago ng tuig, bago ng pagkinabuhi, kanang New Year's resolution, matot pa. Mabitaw. Kanang, kinahanglan bitaw good nga, doon na kay pagdumot. Ano man ang ako, katong ako nagkaaway, ako nagtinggan. Okay. Kay, abinin mo, nagkakuha ko ni Mimi, ako anak. Naghilot siya na ako, Ma,
Katong imong kuan dito kauban na kanang nitingog na mo. Kuwa pa. Tingog na mo maoy kay Bilib ko, Mimi. Marimimi, nabutan na, marimimi. pero kung natandog. Natoy silingan ang tukaro. Wag mo magwagi mo yung tingog dong. Ano man? Hindi mo siya kanong bungul man. Unsa? Unsa oy? Mau. Unsa? Bangol ka na! Na ako silingan ay murag buabot ang matingalig kapit. Bulo ka tuig. Wag yun may magtingog. Ano man? Pero yung asawa ko naman gitingdan siya, dili siya magtingog na ako. Hala. Nasilos mo. Dili, nagpa-welding ko ka ng pultahan nga kanang puthaw. Karon ba? Kanang puthaw banalan kanang Puthaw na. rihas ba? Rihas. Re ka na ba kabilya kanang. Kabilya. Oh. Ya, nagsunog man amo. Tsaka ang akong ipa-welding ko niya. Masunog ba ng puthaw? Nasunog ko ng kapil akong ipa-welding niya. Ano ito, butaw? Patimbang to eh. Sunog na ng putaw. Mahal kayo, Mahilis inaantag na may kunyag 3,000. Ay, di makakapakuha dito? Ha? Dili sa kuhan? Di ba? Amo din to. Oy! Dalawa ko pala naling tuluman doon. Kung ako ang puzzle tihon.